Dili nami guys, na mong gipalit dito sa merkado ay. Budbud din ni sa ilaha mo nilang budbud dire oh. Nya style sa dire kay wala timplahi. Nasa pakapin nga kamay para duduan ba. Ido-do. Atablihan guys ha. Oh, hindi mo nang pili guys. Ang dajian. Sorry. Sorry my dear. Atablihan na. Ay mga untag budbud sa Bacolod. Mali lang budbud sa Bacolod. Di ba guys? Oh guys. Thanks for watching. See you next time. Putos dili dahon. Yeah, wait pinatos na. Yummy. Sakto na sa giparaton niya. Nade kamay tos na. Hey kids. Hey Lizzie. Look, here comes the alphabet train. Look at all the letters you can carry. You can even carry the uppercase and lowercase of each letter. Let's learn them all as they go by. Hey. Palitan mi kuan bagungon. May balik yung bagungon niya. At tumami tudlo sa kuan. At tumitudlo sa namaligya ko tanon kaya na ako no dito. Yawa mi kakita nga naay bagungon. Ulit na lang mi. Lamir mo ko guys. Bagungon niya na ituno niya dahil na gabi. Kanira mo na palit. Mara to. Magluto na po tao kinhason guys. Nya kuron dai din hisa nga. Ako ang usa ka anak. Magpaluto siya aning tahong kay ganahan sa siya ani. Nya niingon man to nga akong kauban nga mangluto ay ba. Nya dili day kuno lapwaan ning kuan tahong. So mao ning ako nila ning ginggisa nya. Kay lamian masad mi ani. Nya tanawan niya ninyo guys ha og sakto basad niya palihog la kog comment sa comment section og unsa mauban ni akong giluto. Shout out ko koy. I-comment niya palihog koy. Og sakto man niya akong trabaho. O karon naluto na guys. Naluto na ang ato ang tahong lami. O karon magluto ta og sinabaw ipares na to sa tuang tahong. Pasayan lang kay ang isda mura magminus kay ang isda ron. Nagsabaw lami og pasayan para ipare sa tahong para pamahaw. Nya guys, salamat kayo sa akong mga subscriber, mga new followers. Thank you kayo kay nibati jud mo sa akong mga video bisag dili kay nindot ba. Naaghapon mo nagpabilin kanunay og katudang ni unsubscribe. Okay ra sad kayo. Salamat. I love you more. Nagluto na sad mi og kuan, leche plant. Nya kani o. Before. Muna siya. And after. Yummy kayo guys. Kani among pagluto guys. First time pa ni namong nagluto. Murag nagkuan pa ni. Nagtuon ba? Nya nagluto sa mig saging. Oh, di ba? Onya. Palihog lag comment sa comment section o unsa ni among luto sakto ba ni or unsay kuwang ani. Pero feeling na mo kay di man mi kamao, feeling na mo nga sakto na perfect. Kay filler man. Filler pero na ay nabungkag. Yummy yummy guys. Insay ganahan og leche plant, ari mo dire kay naay daghan. Pero yung insay ganahan mo ka og fruits. May pineapple. Oh, di ba? Presko kay na guys, gikan na sa farm ni Gian. Thank you for watching guys. See you next video guys.